Sa nagsingabot nga Semana Santa, gipaniguro sa Cebu City Police Office nga dili na mahitabo ang binignit scene sa Carbon Public Market ni Dakbayan sa Sugbo. Mao kini ang gitumbok hinungdan sa kalit nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa nakalabayng tuig. Mag-deploy og dugang police personnel ang kapulisan sa Dakbayan sa Carbon Public Market aron makontrolar ang gidaghanon sa mga tao. Ania ang report. Nahimong kontrobersyal ang pagdagsa sa mga tao sa merkado sa karbon sa nakalabayng tuig atol sa Semana Santa aron mangumpra og mga igsasagol sa binignit. Gani gitumbok kini nga mao'y usa sa mga hinungdan nga daghan ang natakbuyan sa COVID-19 nga taga-Dakbayan. Busag ipaniguro sa kapulisan nga makontrol ang mga tao nga mosulod sa karbon. Mugpakatap sila og dugang mga pulis nga mao'y mobantay sa mga tao. Right now, with the close coordination sa Carbon Market Administrator, I guess we will be able to control the people going inside the carbon market. Ang tagduma sa Market Authority sa Cebu City mipadayag nga nakahanay na usab ang mga lagda nga ipatuman kini aron mamintinar ang health protocol sulod sa Carbon Public Market. During nga mga panahon, a day before sa Semana Santa, ato na siyang pagutangan og railings para makontrol na nato ang pasok sa tao. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.